Maayong hapon kanatong tanan. Kumusta ang mga anak sa Diyos? Salamat sa Ginoo sa padayon natong pagpadayag sa kaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi kini timailhan nga wala gayon mapakyas ang iyang mga saad. Labi na nga pipila kita ka mga bulan nga wala magka tigom dinhi sa iyang balalampuanan tungod sa mga dili maayo nga sitwasyon, pero ang Ginoo nagpahiluna sa tanan aron ining taknaa ug dining adlaw ang unang Domingo sa buwan sa Oktubre, ang iyang balalampuanan gibuksan sa tanan nga mga magtutuo, sa tanan nga ningsalig kaniya agig Dios sa atong mga kinabuhi. Ug ako manginaot nga kitang tanan malipayon nga nagkayusa karon, nagkakitaay bisan pa nga diin kita medyo gamay lamang, pero ang pagsudong nato sa atong kaigsunan sa pagtuo nga niya sa iyang balalpuanan nakahatag ka nato og kalipay nga dili matugkad nga diin kita nagkayusa sa paghimaya sa pagsimba sa usa ka Dios nga balaan. Nining adlaw ang unang Domingo sa buwan sa Oktubre, anya na kita sa ikapito nga Domingo diha sa gingharian sa Dios. Nga diin ining adlaw atong gisaulog ang World Communion Sunday. Nga diin ang tibuok kalibutan nga mga Kristiyano nagasaulog nining pagsaulog sa balaan nga panihapon aron sa pagpadayag sa mensahe niini kanato nga din ang mensahe mao ang panaghiusa. Nga din ang mga Kristiyano bisan pa ang dili Kristiyano sa atong pagpadayag sa atong pagkakristohanon ngadto kanila magkayusa kita nga diin maila kita nga mga anak sa Dios. Kini usa ka pag-ampo usab sa atong Ginoong Kristo sa iyang Dios amahan nga pag-abot sa adlaw nga takna kitang tanan nga iyang mga anak, iyang mga binuhat magkayusa diha sa atubangan sa Dios nga atong magbubuhat. Ug nini usab nga adlaw ang unang Domingo sa Oktubre, ato usab gisaulog ang Christian Young Adult Fellowship Sunday. Atong gihatagan og dako usab nga pagpakabana ang atong mga young adults nga diin maoy sumusunod nga mga leaders sa atong iglesia. Ug ato silang padayon giampo nga ang ilang kinabuhi sa kanunay mulalom pa ang pakipagsandurot, mulalom pa ang ilang pagpangalagad ngadto sa Dios agig mga young adults dinhi sa atong iglesia. Atong pasalamatan ng Dios tungod kay nining kahaponon ang atong pangulo, usa sa mga opisyalis sa YA, si Igsoong Winifredo Custodio nga din siya usab ang atong tresurero sa atong iglesia. Unya taud-taud muhatag siya og greetings para sa in behalf of the CIAP. Ug sa uban pang mga balita atong ipahibalo sa tanan nga sa umalabot nga Domingo sa ika-10 sa Oktubre, ang ikaduhang Domingo sa Oktubre, atong sa ulugon ang ika-26 katuig sa pagpasalamat sa Ginoo dinhi sa atong iglesia sa pagsimbang binisaya. So 26 katuig na ang Visayan service dinhi sa iglesia sa Cosmopolitan Church. Ug ahig pasalamat sa Ginoo atong iusaw ng atong mga kasing-kasing nga kita mong ngari sa iglesia aron atong ipatayag pinaagi sa atong pasalamat ngadto sa Ginoo ang atong pasalamat. O gana kitay as tradisyon sa atong pagsaulog, ana kitay buhaton nga Family Got Talent. So giawhag ang mga pamilya uban sa ilang mga anak ug kapikas nga mo submit sa ilang mga entry para sa atong Family Got Talent. So ang atong pagsimba karong Domingo pohon magasugod sa alas 2 sa hapon. Tungod kay ang first part, ang unang oras, mao man ang Family Got Talent through virtual. So akong giawhag ang tanan ng mga pamilya nga mo submit kamo sa inyong entry para sa atong Family Got Talent. Sa kini kamaayo nga
pagpakita sa talento, dili lamang sa matag usa kundi sa tibuok pamilya. Ang atong dinapit nga mamumulong sa atong ika-26 ka tuig, mao ang atong General Secretary o Sekretaryo General sa atong iglesia sa UCCP. Ang atong mamumulong mao si Bishop Melsar D. Labuntog. So, usa siya ka Cebuano ang Kendalek na nagpuyo sa Mindanao, sa Cagayan. So, ang atong mamumulong mao ang atong General Secretary sa UCCP nga mimuhatag kanato sa mensahe gikan sa Dios. Sa uba pang mga kakuhan, nagpasalamat kita sa Ginoo sa atong manindot nga buwak nga niya sa atong altar. Pagkanindot tanawon ang altar sa Ginoo nga gidayan-dayanan sa manindot nga mga bulak. So nagpasalamat kita sa kinabuhi ni Secretary Leonor Briones nga nagpadala sa Bulaklak o si Ma'am Charity Resina Flordeles nga nagpadala para sa umalabot nga birthday ni Ma'am Shirley sa October 7. So nagpasalamat kita sa Diyos sa mga naghatag o flower sa atong altar. Kita gahapon ang atong Family Day. Hudyat sa atong pagsaulog sa Visayan Service Thanksgiving, usa ka mabungahon nga food feeding sa atong iglesia through the Visayan Service and the Board of Evangelism and Mission, nanghatag kita og pagka ang Board of Evangelism and Mission sa tanan nga mga anak sa Ginoo to adopt as street dwellers nga nagkandidat og 50 pesos. So sa 50 pesos ngayong gihatag, makapakaon kamo sa mga kaigsunan nato nga makakaon. Dili lamang shelter, kundi pagkaon. So agig ministeryo sa atong iglesia diha sa Board of Evangelism and Mission, kami agig kaparte sa ministeryo, kamo agig kaparte usab sa ministeryo, among gituktok ang inyong mga malumong nga kasing-kasing nga mo adapt kamo og usa ka street dweller nagkandidat og 50 pesos nga din sa sulod sa kabulan duha kita ka higayon nga magpakaon sa atong mga kaigsunan nga naa sa ilang nga naa sa kalye. So kung kamo interesado og naamoy kasing-kasing og gihikap kamo sa balang espiritu, kindly approach me or the treasurer of the church or the admin pastor nga diin mo donate mo o muhatag mo niya na nga atong panawagan. Sa uban pang mga kakuhan, ato na lamang tanawon ang atong Cosmo News para sa gimbuhaton sa tibok simana nga diin nagapadayon ang atong Bible studies from Monday, from Tuesday, Wednesday, Saturday, and Sunday. Visayan Service, Delgenta, CYF, and CF. So, kung gusto mo appeal, ato lang tanawan ang atong malita kung paano maka-appeal para sa atong Bible studies. Padayon usab kita sa pagpaabot nga atong iampo ang atong mga kaigsunan sa pagtuo nga anaa sa mga kaluyahon sa ilang lawas nun nga kinabuhi. Ilabi na si Ate Leti Sarmiento, Ate Liuna Duran, si Ate Risa Barico, ug sa uban pa natong mga kaigsunan sa pagtuo nga naa karon sa pagbangutan. Ilabi na usab karon pa ning abot kanakong balita si Sister May Vergara, ang nanay ni Norman Vergara nga medyo naglisod kuno sa pagbarog atong iampo. So managampuay kita tungod kay ang panagampuay sa matag usa kanato nagahatag og kadasig og kalig-on sa atong panlawas tungod kay ang mga pag-ampo sa mga anak sa Dios nga mga tulid dunggon sa Ginoo. Dunggon sa Ginoo ang atong mga pangalyupo ilabi na para sa atong mga kaigsunan sa pagtuo nga naa sa mga yutan-on nga kaluyahon. Sa uban pang mga balita, salamat sa tanan nga mga kaigsunan nga nagpadala sa ilang mga tithes and pledges and offerings sa atong opisina, agig pasalamat sa Ginoo. Nining kapunon, ana kitay bisita gikan sa UCCP Dimiao, Bohol.
atong patindugon sa atong taliwala si Igsoong Alger B. Yek-Yek. Pwedeng pubarog yan. Atong i-welcome siya. Atong pasalamatan ang Diyos sa iyang kinabuhi. So salamat. Ano pa ba yung first time nga wala na ako masulat? Kindly rise to be recognized. Kisa may taga Sambuanga. Please rise. Yan, oh. Actually siya, member na siya, dinin na nachibahan 2003. No? 2003 na siya. So salamat sa Ginoo. Welcome din sa itong iglesia. Ang iglesia nga din mo ay puloy-anan sa mga anak sa Diyos din sa Manila. Welcome kitang tanan. Atong paminawan nining takna ang greetings mula gikan sa atong one of the officers ng SIAP din sa atong iglesia, si Igsong Winifredo Custodio in behalf of the President, Engineer Sidney Duran. Greetings of peace and joy from our Lord and Savior Jesus Christ. On behalf of the officers of Christian Young Adult Fellowship of UCCP Cosmopolitan Church, once again, we will celebrate SIAP Week guided by the theme, bringing the good news of light and hope to the masses in these changing times. We are blessed that we can have the celebration amidst the pandemic through various platforms online. We aim to have a good fellowship with one another, establish a strong relationship among the young adults, and spend time in learning from our Lord Jesus as the great teacher. When you give your heart to God, be prepared for big things will happen to your life. We are looking forward to have a deeper fellowship with God and with one another through various activities of our church. May the good news of light and hope be shared to the masses. Happy SIAP Sunday. Thank you and God bless us all. Daghang salamat, Igsong Winifredo. Nining taknaa, mga kaigsunan ko sa pagtuo, atong andamon ang atong mga kasing-kasing, ugnahuna sa pagduol sa Dios diha sa atong hiniusang pagsimba. Kamo mga katawhan sa tibuok kalibutan, panghugyaw kamo sa kalipay ngadto sa Ginoo. Alagari ninyo ang Ginoo uban ang kalipay. Duol kamo kaniya nga nagahugyaw sa pagmaya. Ilhan ninyo nga ang Ginoo Dios, siya ang naghimo kanato ug iya kita. Iya kitang katawhan nga giatiman niya sama sa mga karnero. Sulod kamo sa iyang templo, uban ang pagdaig ug pagpasalamat. Dahigan ninyo siya ug pasalamati. Kay maayo ang Ginoo, ang iyang gugma walay katapusan, ug ang iyang pagkamatinumanon nagapadayon hangtod sa kahangturan.
Magampo kita, among amahan nga langit nun, makaagahom sa tanan, malipayo ng among mga kasing-kasing, nga ningduol kanimo karon. Pagsimba nga puno sa pasasalamat kanimo. Tungod sa imong walay paglubad nga gugma kanamong tanan. Hatagi kami karon among amahan, sa gugma nga gagikan kanimo. Aron amo usab kini nga may pasinati sa uban. Puna kami among amahan sa imong balaang espiritu, aron among masabtan sa tibok namong kasing-kasing ug hunahuna ang mensahe sa imong mga pulong. Padalangini ang among pagsimba karon nga among gihalad diha kanimo. Sa ngalan ni Jesus, kini among mga pag-ampo. Amen. Busa, pag ginuso kamo o pamalik na kamo kaniya, aron mapadala ang inyong mga sala, aron ang mga panahon sa kahayahay magaabot gikan sa atubangan sa Ginoo. Atong hinusulan karon atubangan sa Dios ang atong mga nahimong kalapasan kaniya, aron atong madawat ang iyang mga grasya. Sa kinasingkasing midol kami kanimo, among Ginoo, ug among isugid ang among mga kasalanan. Hinaut-unta nga kami imong kaluy-an ug pasaylo. Dawata ang among mga pangalipo. Pasayloa, baguha kami. Ginoo, sing-kasing ang akong kalapasan na buhat kahit pasayo sa kalinaw. Ang kapasuluanan sa atong mga kasalanan gihatag na kanato pinaagi kay Jesucristo nga atong manluluwas. Atong dawaton kini sa kinasingkasing ug dili na kita magbuhat og daotan. Hinunua sundo ninyo ang kabubuton sa Dios kay inyo sa inyong mga kinabuhi. Gipasaylo na kita sa atong amahan nga langitnon. Amen. Ulang dagsa kanang Sinaw
Ang kalinaw sa Ginoo maania kanatong tanan. Atong ipasa ang kalinaw nga nagagikan sa Dios, kadiin ang dala sa matag usa kanato, ang kalinaw sa atong kasing-kasing ug ato kining ipasa ngadto sa atong isigkaingon. Ang kalinaw mana kaninyo. Kalinaw, kalinaw. Giawag ko ang tanan sa pagtindog, agig pagtahod sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Ang pagbasa sa Balang Kasulatan makita sa Marcos Kapitulo 10 versikulo 2 hangtod sa 16 nga nagaingon, may mga parasiyo usab nga miadto didto. Nangita sila og pamaagi aron ikasumbong nila siya. Busa nangutana sila kang Hesus, gitugot ba sa kasuguan nga bulagan sa lalaki ang iyang asawa? Gitubag sila ni Jesus, pinaagi sa usa ka pangutana. Unsa ba ang sugo ni Moses kaninyo? Mitubag sila. Nagtugot si Moses nga makahimo ang lalaki og papilis sa pakigbulag. Pagkahuman niini, mahimo na niyang bulagan ang iyang asawa. Mingon si Jesus kanila, tungod kay gahi kamog ulo, gisulat ni Moises alang kaninyo kining maong sugo. Apan gikan sa pagmugna sa kalibutan, gihimo sila sa Dios nga lalaki ug babaye. Mao kana ang hinungdan nga biyaan sa lalaki ang iyang amahan ug inahan ug muipon sa iyang asawa. Ug silang duha mamahimong usa. Dili na sila duha kundili usa na lang. Busa dili ang ayang bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Sa pag-abot nila sa balay, nangutana na usab ang mga tao ang gihiusa sa Dios. May tungod sa pagbulag. Mingon si Jesus kanila, kung nakigbulag ang lalaki sa iyang asawa ug mga asawa sa uban, nakapanapaw siya ug nakasala sa iyang una nga asawa. Ug kung nakigbulag ang babae sa iyang bana ug mamana ug lain, nakapanapaw usab siya. May mga tao nga nagdala sa ilang gagmayng mga bata kang Hesus, aron pandungan niya sa iyang kamot sa pagpanalangin kanila. Apan, gibadlong sila sa mga tinun-an ni Jesus. Pagkakita ni Jesus ni adto, nasuko siya og miingon sa iyang mga tinun-an, pasagdi lang ninyo ang mga bata nga moduol kanako. Ayaw ninyo sila pugni, kay ang mga sama kanila nasakop sa paghari sa Dios. Sa pagkatinuod, sa bisan kinsa nga dili magpasakop sa paghari sa Dios, nga sama sa pagpasakop ni ining mga bata, dili gayud mahiapil sa paghari sa Dios. Ug sama sa pagpasakop ni ining mga bata, dili gayud mahiapil sa paghari sa Dios. O gigukos nila ang mga bata, gipandong niya ang iyang kamot kanila, o gipanalanginan niya sila. Mao kini ang pulong sa atong Ginoo. Salamat sa Diyos. Malingkod ang tanan.
break the bread, when you break the bread, may you always remember the words I have said. When you break the bread, knowing this is my body broken for you. Gather together my house, come to my table together and drink the cup. I give my life as a sacrifice, my gift of love. Take the cup, when you take the cup, may you always remember this symbol of love. When you take the cup, knowing this is my blood that was shed for you. Gather together I break the bread to my table together and drink the cup. I give my life as a sacrifice, my gift of love, gift of love. Break the bread, take the cup. Do this in remembrance. Do this in remembrance. Do this in remembrance of me. Daghang salamat Cosmopolitan Virtual Choir sa inyong manindot nga awit nga sa kanunay nagpadayag sa kaayo sa atong Dios sa matag usa kanato. Mayong hapon kanatong tanan. Salamat sa inyong pagtubag, kinitimailhan nga ang inyong kasing-kasing ug nahuna atua sa presensya sa Dios. Sama pa sa uban nga gisulti kining orasaha, it is an unholy hour, no? Panahon sa ating katulog, ilabi na sa mga idarana nga susama kanato. Pero tungod kay dako ang atong kalipay nining taknaa tungod sa maayong balita nga niabot gahapon nga abli na ang atong iglesia para sa atong hiusa sa pagsimba, pagyukbo ug pagpasalamat sa Dios. Dili nato hatagan og lugar ang mga kaaway nga mo hatag kanato og babag nga atong matagan sa atong kinatibuk-ang pasalamat ang Dios sa atong panag-uban karon. God deserve our 101% praises and thanksgiving, singing psalms and hymns, aron ang Dios nga makakita sa iyang katawhan, dili manuko nga mububo sa iyang panalangin sa iyang mga anak. Bisan pa ang anasa mga panimalay nga nakaroon ning duyog sa atong pagsimba, ihatag nato sa Ginoo ang atong hunahuna kasing-kasing kinatibukan nining takdaa para sa iyang kahimayaan. Magampo kita? Dako Dios ang among kalipay nining taknaa tungod sa imong kagayonan kay imong gihatag kanamo. Nasinatin nami o Dios ang imong balaan nga presensya tungod kay ang among mga kasing-kasing malipayon nganing awit sa mga salmog, mga imno nga nagpadayag sa imong kahalangdon. Hinluyo Diyos ang among mga kasing-kasing ug nahuna ug putliya ang among mga espiritu sa pagduol diya kanimo. Ilabi na sa among panagambitay sa mga elemento nga nagsimbolo sa imong lawas ug dugo, agig paghandom sa imong dako nga gibuhat sa among kinabuhi.
Dawataw Dios ug kaymot-i ang imong katawhan karon. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Nining kapunon atong gisaulog ang World Communion Sunday. Nga diin ang tibuok kalibutan nga Kristyanismo nagahandom sa dako nga gibuhat sa atong Jesucristo sa matag usa ka nato. Nga diin ang pinakasentro nganong namugna kining World Communion Sunday niadtong 1933. Nga diin ang pinaka-sentro nini mao ang pagpadayag sa atong naghiusa diha sa panagambitay sa talad nga din ang tanang Kristiyano. Mapalain man ang atong lahi, races, pero tungod kay kita giluwas diha sa usa ka Dios pinaagi kang Kristo, atong ipaabot nga kitang tanan nagkahiusa diha sa presensya sa Dios. Ug sa atong panaghiusa, wala usab nato sarad-i ang atong pultahan na kita magkahiusa sa uban nga denominasyon nga naay pagtuo aron ilang makita ang atong Kristo nga mo'y nagluwas kanato sa atong mga kinabuhi nga kitang tanan ilang makita nga nagkahiusa, sila makita ang Diyos sa atong taliwala. Nindot ang objectives sa World Communion Sunday nga din atong gibuhat. Ug ato sab kanang gipadayag agig paghandom tungod kay kitang tanan nagkinahanglan sa kaluwasan sa Dios. Nagkinahanglan nga ang Ginoong Hesukristo pinagi sa balang Espiritu mao'y muhatag kanato sa kanunay nga kitang tanan magkayusa agig iyang ambasador nining atong panahon karon. Tukma kini sa atong teksto nga atong gibasa diha sa Marcos. Nga din ang atong teksto nining kahaponon naghatag usab kanato. Naghatag kanatong tanan og dako nga pahimangno sa pagkaimportante sa panaghiusa. Panaghiusa nga din ang Dios mo'y naghatag og panalangin niini sa matag usa kanato. Sa atong pamilya nga din kita anaa ug sa iglesia nga diin kitang tanan giusa sa Dios. Pero sa akong nauna kadtong mga pamilya nga nakakabot og daghang mga katuigan sa ilang panag-uban. Ila nang nahibaw-an una katunan ang pinakamaayo nga pamaagi sa usa ka malipayon nga relasyon. So what is the best way for a long and lasting relationship? What is the best way to find joy in all of our relationships? Not just only to our family, but also in the family of God where we belong as a church. Ana ba'y mga pamaagi nga atong gibuhat? Ana ba'y mga sikreto nga atong gibuhat? Mga kaigsunan ko sa pagtuo, ang pinakamanindot nga pamaagi ato kini makatunan ug atong makabot diha lamang sa pulong sa Ginoo. What is the true secret to a joyful relationship? A joyful sharing of our lives together. Being a church. Being a family. Ato ka nang hunaw-naon. Well, akong ipaghambit kaninyo ang usa sa mga pinakaimportanteng sikreto o pamaagi kung unsaon nato nga makabot ang usa ka relasyon nga malipayon diha sa pakiguban una sa atong pamilya, sa atong asawa ug mga anak, sa atong kaigsuonan sa pagtuo nga diin ang kalipay nga nagagikan sa Dios maoy mo patigbabaw. Ang pamaagi mao kini mga kaigsuonan ko sa pagtuo. Ang mga pamaagi sa Dios ang usa sa
pinakamalungtarong panag-uban sa usa ka pamilya o sa usab diha sa iglesia. Usa ka anon writer nagaingon, a successful relationship requires falling in love many times, always with the same person. You must in love many times, but only to that person, to that same person only. Si Apostol Pablo, iya kining gipadayag ngadto sa iyang sulat sa mga taga-Pilipos. Iya kining gipaabot aron sa ilang pakigbisog, sa ilang pagpangalagad sa Dios. Makita ang panagiusa. Makita nga si Kristo mo ay nagbugkos kanila diha sa ilang pamilya o sa ilang pagpangalagad sa Dios agig usa ka iglesia. Unsay giingon sa Pilipos Kapitulo 2, versikulo 1 kutob sa 2. Kini nagaingon, dili ba tungod kay anaa kamo kang Kristo ligon kamo? Dili ba malipayon man kamo tungod kay nasayra ninyo nga ginahigugma kamo ni Kristo? Og dili ba may pakigiusa kamo sa Espiritu Santo og maaghop kamo og maluluyon sa usag-usa? Busa, naghangyo ako kaninyo aron mahingpit gayud ang akong kalipay pag hinigugmaay kamo og paghiusa. Hinaot nga magkayusa ang inyong mga nahuna og katuyuan. Dinhi atong makita mga kaigsunan ko sa pagtuo ang usa ka epektibo nga paagi sa usa ka tinuod nga kalipay diha sa pamilya ug sa matag usa kanato nga mga anak sa Dios dinhi sa atong iglesia. Kini nagasugod sa pulo nga gugma. Gugma. Ang gugma nga nagagikan sa atong Jesucristo nga mo'y tinugdan niining pulunga. Ang pulong nga gugma. Ang gugma nga nagagikan sa atong Jesucristo maoy pinakaanindot nga instrumento sa pagkabot sa usa ka tinuod nga kalipay sulod sa usa ka panimalay. Sulod nining atong iglesia. Ang gugma nga usa ka tinuod nga kalipay diha sa usa ka pamilya nga din ang Dios mo'y nagtukod bisan pa kung kini muatubang sa mga daghang pagsulay ug balod sa kinabuhi. Kung ang gugma sa Dios mo patigbabaw, taliwala sa matag panimalay nga din atua kita. Ang gugma sa Dios nga din mo'y patigbabaw nga mo'y nagbugkos kanato dinhi sa atong iglesia. Bisan pa sa mga pagsulay, kawadon, kita magmadaugon. Kita magalahutay sa atong relasyon tungod kay ang gugma man sa Dios mo'y naghatag kanato sa kalipay, sa atong pakigbisog, sa atong pakigrelasyon sa matag usa kanato. Mausab ka na mga kaigsunan ko sa pagtuo ang masinati sa usa ka iglesia nga ang gugma sa Dios maoy mapatigbabaw. Tinuod kita nagkalain-lain ng atong gikanan nga mga lugar. Pero tungod kay ang nagtawag kanato mao man ang usa ka Dios nga naigugma kanimo kanako, mao ka na hinungdan nga kita nagkayusa. Ug sa pamilya usab, ang babae ug lalaki nga gitawag diha sa gugma sa Dios, naghimo silang usa tungod kay ang gugma ni Kristo mo'y nagbugkos. Ug maoy hinungdan nga sila nahimong usa. Ug mao kanay naghatag ug maghatag kanato sa kalipay. Bisan pa kung anaay mga pagsulay sa atong mga pagpangalagad ug sa atong kinabuhi. Mga kaigsunan ko sa pagtuo, ato kanang ibutang sa atong kasing-kasing ug nahuna. Agig mga ginikanan, agig mga tinawag sa Dios dinhi sa atong iglesia. Tungod kay ang gugma mo'y naghatag kanato sa kadasig,
sa kaagop sa atong kasing-kasing, sa pagkamaluluyon, sa pagpaubos, sa pagsinaptanay, ug pagpasaylo sa atong mga isig kaingon nga nakasala kanato nga matinud-anon nga pagpasaylo. Ang gugma sa Dios mao'y hinungdan sa usa ka malampuson nga relasyon ug sa usa ka pamilya tungod kay mao kini ang naghatag kanila sa kalig-on tungod kay ang gugma sa Dios nga nagbugkos kanila walay makabulag bisan pa sa unsa nga mga butang nga dili maayo nining kalibutana. Ang gugma usab sa Dios mo'y nagbugkos kanato agig usa ka iglesia aron kita magkahiusa sa tanang gimbuhaton nga iyang gipihal kanato. Mao kini mga kaigsunan ko sa pagtuo, ang atong ipasa sa atong mga anak. Nga mga mahuyang pa sa ilang pagtuo. Ang usa ka relasyon nga diin ang gugma maoy makita nila sa matag usa kanato. Agig usa ka pamilya, agig usa ka iglesia. Ang mga bata nga diin nagatanaw kanato. Bisan pa nga naay mga pagsumpaki, mga nabuhat nga masakit sa usa ug usa. Ang gugma sa Dios mo'y atong patigbabawon. Unsay gisulti sa 1 Pedro 4:8, ug labaw sa tanan, pag hinigugmay kay mo sa kasing-kasing, sa kinasing-kasing gayod. Kay kun may pagigugma ka sa imong isig katao, mapasaylo mo siya, bisan daghan ang iyang mga sala. Love covers a multitude of sin. Tinuod, ana atay mga kaligot-got usahay sa atong mga isig kaingon nga nakahatag kanato og sakit sa atong kasing-kasing. Pero ang atong Jesucristo nagpahinumdum kanato nga kita iyang gigugma. O kining gugma nga iyang gihatag kanato mo'y atong bitbiton aron ang kaligot-got mapildi ug ang mo patigbabaw sa atong kinabuhi. Mao ang gugma sa Dios nga putli. Tungod kay ang gugma mutabon sa tanang daghang mga sala. Tungod kay ang atong Jesucristo bisan pa sa atong pagkamakasasala, bisan pa sa kaitom sa atong sala, kitang tanan gihatagan o kagayunan nga diin kita iyang mapasaylo. Wala niya tanawa ang atong mga sala. Hinunuwa ang iyang kasing-kasing nga malumon na luoy kanato. Busa iyang gihatag ang iyang kinabuhi aron ikaw, ako, kitang tanan makabaton niining kaluwasan nga walay bayad nga nagagikan sa iyang pagka-Diyos sa atong kinabuhi. Ug nining kapunon mga kaigsunan ko sa pagtuo, nagpahimangno usab kanato ang atong Jesucristo sa dihang gibadlong sa mga disipulo ang mga bata nga ning duol kaniya. Nga diin ang kinaiya sa mga bata mausab ang nindot nga gipaabot kanato nga sila anaay malumo nga kasing-kasing. Walay lugar ang pagdumot sa iyang isig ka bata, kundili madaling mapanag-uli ang relasyon. Jesus reminded us that the child and the child receptiveness to love is the key to the kingdom of God. Subliyon ko sa pag-ingon, Jesus reminded us that the child and the child's receptiveness to love is the key to the kingdom of God. Mao kini ang ipaabot kanatong tanan karon mga kaigsunan ko sa pagtuo. Sa atong pagsaulog sa World Communion Sunday ug sa atong pakig-ambit kini mga elemento nga nagsimbolo sa lawas ug dugo sa atong Jesucristo, kitang tanan iyang gipahinumduman ug atong hinumduman nga ang tinguha sa pag-ampo sa atong Jesucristo diha sa Ebanghelyo ni Juan
17:21 nga kitang tanan magkayusa. Ang pag-ampo sa atong Hesukristo, buhi kanatong tanan karon. Diha sa pamilya, nga naang kagubot, ana ang panagbingkil, diha sa iglesia, nga naang mga panagbingkil, walay sinaptanay, nga pinaagi sa gugma sa Dios, nga mo'y nagtawag ug nagbugkos kanato. Kitang tanan magkayusa, tungod kay ngano man, diha sa gugma sa Dios, ang matag-usa kanato, mabatunan nato ang kalipay nga nagagikan sa Dios nga ning tawag kanato. Ug kung saan man nato kini sa paghimo o sa pagbawi ang kalipay nga minsan nawala sa atong kinabuhi. Ana ako'y unom ka mga butang akong ipag-ambit kaninyo. Una, ang kalipay makita lamang diha sa presensya sa Dios. Kung ang kaligot-got mo patigbabaw, dili nato masinati ang presensya sa Dios. Pero kung atong patigbabawon ang presensya sa Dios sa atong kinabuhi, bisan pa sa mga pagsulay nga atong nasinati, bisan pa sa kasakit nga atong nadawat, ang kalipay diha sa atong Hesukristo maoy mo patigbabaw. Joy is found in God's presence. Kadua, joy is found in delighting in God's Word. Padayon sa pagpamalandong, sa pagtuon, sa pagbasa sa pulong sa Diyos. Kung kay diha sa iyang mga pulong, kitang tanan makakaplag o kalipay. Ikatulo, joy is produced by righteous hope. Kita nagalaom, pero ang atong kasing-kasing nga nasa kaligudgot, dili kita makaptaplag og kalipay. Pero kung ang atong paglaom, inubanan sa kasing-kasing nga puno, sa paghinulsol nga pag-ila nga Diyos ko, tabangi kami, aron mahimo namo ang mga butanga, ang ayan sa mga tubangan, ug among makabuot ang kalipay, then, itugot sa Diyos, nga kamo malipayon bisan pa sa inyong mga kasinatian. Ikaapat, joy is produced by the Holy Spirit. One of the fruit of the Holy Spirit is joy. Diba? O kung atong patigbabawon ang presensya sa Balang Espiritu sa atong kasing-kasing, ang Ginoo mapainumdum kanato pinagi sa Balang Espiritu na kanang mga butanga walay luna sa imong kinabuhi. But the joy that came from God through His love upatigbabaw sa atong kinabuhi. Kalima, joy fills our heart as we remember all the good things God has done through the people He has placed in our lives. Imbis na atong hinunduman ang atong mga kapakyasan, kasakit, atong hinunduman ang maayong gibuhat sa Dios kanato, pinaagi sa mga tao nga nagapalibot kanato, nga nagahatag kanato og kalipay. Di ba? Ingon si Jesucristo, kinsa may makapadugang sa inyong kinabuhi sa inyong mga kabalaka. Pero ang kalipay muhatag kanato ug pagkabatanon, mawa ang kunot sa atong mga naong. Ang kalipay muhatag kanato sa usa ka kinabuhi nga diin malipayon kita sa kanunay. Tungod kay mga tao nga nagapalibot kanato, nga mga maayong mga tao, mao'y nakadasig kanato sa matag adlaw. Ug sa ikanom ug sa katapusan, joy comes when we trust the Lord. Sa atong pagsalig sa Dios, bisan pa sa atong kasinatian, dili man maayo. Ilabi na nining atong kahimtang karon. Wala kitay lain nga mahatag sa atong kinabuhi aron ang kalipay atong masinati, kundi ang pagsalig lamang sa Dios. Ayaw patigbabawa ang kahadlok. Hinunua, patigbabawa ang iyong pagsalig ug pagtuo ngadto sa Dios nga hingpit. Kung mahadlok ka,
dili ka magbadaogon. Pero kung ikaw nagasalig sa Ginoo, magmalampuson ug magmalipayon kitang tanan. Mga kaigsunan ko sa pagtuo, sa atong paghandom sa dakong gibuhat sa atong Ginoong Kristo kanato, kita giawhag nga atong patigbabawon ang gugma nga gikan sa Dios una sa atong pamilya. Let the love of Christ be the center of our family. Ikaduha, dinhi usab sa atong iglesia. Atong patigbabawon ang gugma sa atong Ginoong Kristo nga may nagtawag kanato. Aron kitang tanan magkayusa sa gimbuhaton nga atong gidawat sa Dios. Ug ato sa kining may sinati ngadto sa atong isigkatawo nga si Kristo buhi nining lugara. Tungod kay kung pinaagi niini kita nga mga anak sa Dios, maila nga iyang mga tinunan nga mga kauban niya sa pagtukod sa iyang gingharian dinhi sa yuta. Mausab kini ang padayon nga hangyo ni Pablo didto sa iyang sulat sa Pilipos. Unsay giingon? Busa, naghangyo ako kaninyo aron mahingpit gayod ang akong kalipay pag hinigugmaay kamo ug paghiusa kamo. Hinaot nga magkayusa ang inyong mga hunahuna ug katuyuan para sa kaymayaan sa Dios. Gusto ba kita nga makabaton sa kalipay? Patigbabawa ang gugma sa Dios aron atong maangkon ang kalipay nga nagagikan kaniya. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ug ang tanan nga ikapulo sa yuta, maingon man ang sabinhi sa yuta, mausab sa bunga sa mga kahoy, iyan ni Jehova. Kini maibutang nga balaan alang kang Jehova. Atong dadon sa Ginoo ang atong mga ikapu, mga saad ug halad pasalamat.
balikanin mo karon alang sa buhat mo. Panalanginan mo, mong ihalat, gamita sa pagpatubo sa gingharian mo. Magampo kita. Aniya sa imong atubangan among Ginoo, ang kadagaya sa imong grasya nga imong gibubok kanamo. Kining tanan among nadawat tungod sa imong kaayo ug gugma kanamo sa kanunay. Panalanginan mo ang among amahan, kini mga halad sa imong mga anak. Gamita kini sa kalambuan sa imong gingharian dinhi sa yuta. Ang himaya ug dungog alang kanimo karon hangtod sa kahangturan. Amen. Atong awiton ang awit sa pagpangandam sa atong pagsaulog sa balaang panihapon. Manglod kami pagpaom, O Diyos, kaloyan mo, O Ginoo. Umanglod, O usahon ka, ang balang ilim ng langit nun. Sa manglod kami paglaon ka, O Diyos, kaluan mo, Ginoo. Umangluhod o sa unta sa pagdawat kaniya among Diyos. Sa manglod kami paglauman ka, O Diyos, kalon ano Ginoo. Ang Ginoo maana kaninyo ug ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Manaa usab kanimo. Ibayaw ta ang atong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo ang among mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ikaw among gipasalamatan among Ginoo. Magampo kita. Amahan namo nga langit no, nagapasalamat kami kanimo nga gitagaan mo kami og higayon nga makatilaw sa imong lawas o sa imong dugo. Isip simbolo sa imong paghatag sa imong kinabuhi alang sa kalibutan. Salamat sa imong trabaho sa pagluwas ka namo.
sa paghatag nimo sa imong kinabuhi, sa imong pagpaula sa imong dugo sa Kalbaryo, aron nga kami makadawat sa kapasayloanan sa among mga sala o mahisag-uli kami sa among relasyon sa among amahan. Ginoo, ikaw magapanalangin sa magasaulog kami nining balaang panihapon nga giatol nining World Communion Sunday ug ginaot nga unta mainomduman namo nga kini simbolo sa paghiusa sa imong mga tagasunod, mga magtotoo sa tibuok kalibutan. Kini among giampo o Dios tungod sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Mao kini ang gitudlo kanako sa Ginoo ug gitudlo ko usab kaninyo. Nga atong Ginoong Hesus niadtong gabi sa pagbudhi kaniya mikuha og pan ug gumanyag niya pasalamati sa Dios, ibikas-bikas niya kini og miingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Dawatan ninyo kini og kana agig paghandom kanako. Pagkuman nila og kaon sa pan, mikuha siya sa kupa nga may ilimnon ug gipasalamatan usab niya kini sa Dios ug miingon, kini nga ilimnon mao ang bagong kasabutan nga papalikunon pinaagi sa akong dugo. Dawatan ninyo kini og imna, agig paghandom kanako. Kaysa matagkaon ninyo nining pan ug sa matag-inom ninyo nining ilimnon, imantala ninyo ang kamatayon sa Ginoo hangtod sa iyang pagbalik. Katawan sa Dios ang talad para sa tanan nga mga anak sa Ginoo nga iya nang giluwas. Ato kining dawaton nga puno sa pagpasalamat. Giyawag ang tanan sa pagngari sa atubangan, pero anak kitay social distancing. Ug kamo pagaserbihan sa atong magbubuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Si Jesus mingon, ako ang maayong magbalantay. Dili gayud kita magkulang. Blood of Christ. Siya mingon, ako ang pagkaon na nagikan sa langit. Si bisan kinsa nga mudawat kanako og kaon, dili na gayud pagagutomon. Atong kining dawaton nga may pasalamat tungod kay ngatong Dios nagahatag kanato Blood of Christ. sa kinabuhing dayon ug kalipay nga nagagikan diha kaniya. Panalanginan kamo sa Ginoo ug hatagan sa kalinaw ug kabaskog sa inyong mga espirituhanon nga kinabuhi. The blood of Ug Christ. inaot unta nga kamo magapadayon sa pagpadayag sa gugma sa Dios ngadto sa imong sikataw. Agig iyang mga tinunan. Amen. The blood of Christ. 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 The blood of Christ break. The blood of Christ. The blood of Jesus. The blood of Christ.
sa lawas ng dugo sa atong Kristo. Magampo kita. Salamat o Diyos sa dakong gugma nga imong ipadayag kanamo. Salamat o Diyos sa imong pagluwas kanamo ug sa pagpasaylo sa among mga sala. Hinaut unta among amahan na kini among mga kinabuhi nga among gihalad ya kanimo. Mahimong instrumento usab sa kaluwasan sa uban. Pinaagi sa imong balang espiritu kami o Diyos mga lagad ya kanimo ug ngadto sa imong katawhan. Gamita kami o Diyos nga instrumento sa imong kaluwasan nining among kalibutan. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Ug amen. Dito lang tayo. Iyawag ang tanan sa pagtindog, alang sa pag-awit sa pagpanugyan. Pagkinabuhi ako kang Jesus, magbuhat sana, mamutang sa Diyos. Akong itugyan karagong tanan, ang panalangin maako gayon. Iyong manluluwas, Tuhan ako, kay dito sa Kalbaryo, ihatag mo tanan. Walay lain nga Ginoo sa kasing-kasing ko, ang kinabuhi ko karon, imuha na Jesus. Pagkinabuhi ako kang Jesus, kay iyang gipa kamatyan ako. Kanan itugyan ug sundon ko siya, sa iyang gugma ako ginani. Ginoo manluluwas, imuhan ako, kay dito sa Kalbaryo, ihalad mo tanan. Walay laing nga Ginoo sa kasing-kasing ko, ang kinabuhi ko karon, imuha na Jesus. Pagkinabuhi ako kang Jesus, bisan diin magpamando
akong pasanon ang krus ko karon. Ginoong manluluwas, imuha na ako, kay dito sa Kalbaryo, gihalan mong tanan, walay laing Ginoo sa kasing-kasing ko. Ang kinabuhi ko karon, imuha na Jesus. Magkinabuhi ako kang Jesus, kay siyang dililon sa akong tanan. Tuluran ko ang nahisalaan sa kaluwasan, pailhon sila. O manluluwas, imuha na ako, kay dito sa Kalbaryo, gihalad mong tanan, walay laing Ginoo sa kasing-kasing ko. Ang kinabuhi ko karon, imuha na Jesus. Salamat among amahan sa usa ka kasinatian nga imong gipa. Hatag ka namong tanan karon. Dili matugkad ang kalipay nga among nadawat. Tugod kay ang imong balaan nga presensya. Mo'y naghatag ka namo sa pagtagad nga ikaw, Diyos, aniya sa among taliwala. Nga ikaw mo'y naghatag ka namo sa kadasig tungod sa among mga kasinatian nining among kahimtang karon. Daghang salamat among amahan nga din imo kaming gihatagan sa mensahe nga kaming tanan makakaplag lamang sa kalipay nga matinud-anon kung ang imong gugma mo ay mapatigbabaw sa matag usa kanamo aron kami magkayusa ug sa among pagdawat sa mga elemento nga nagsimbolo sa imong lawas ug dugo, nagpahanumdum kini kanamo nga kami usab mahimong instrumento nga kaluwasan ngadto sa among isig-kaingon. Ug tabangi kami, O Diyos, nga kini among may kinabuhi. May kinabuhi namo ang ehemplo nga gihatag mo kanamo pinaagi sa imong bugtong nga anak nga si Jesucristo. Aron may mantala namo, O Diyos, sa among mga kinabuhi ang imong presensya ngadto sa uban. Ang usa ka matinud-anon nga pagpangalagat nga din ang gugma mo ay hatag ka namo sa kadasig. Lord, salamat sa kagayunan nga kami, O Diyos, makaduol niya kanimo. Tungod sa imong gugma kanamong tanan, kami nakaambit sa grasya nga walay bayad pinaagi sa imong bugtong anak nga si Jesucristo. Lord, nining kapunon, wala na mo ikalimti ang among mga kaigsunan sa pagtuo, nga wala na mo makauban karon din sa imong balay alampuanan. Pero atuwa sila sa ilang mga panimalay, uban sa ilang mga kapikas ug mga anak. Dunggaw sa Diyos ang ilang mga pag-ampo. Dunggaw Diyos ang ilang mga pagbakho ug dawata among amahan ang ilang mga pasalamat. Ang mga kaigsuunan sa pagtungo na sa mga
kaluyahon, mga may sakit. Lord, among gidala diya kanimo ang ilang mga kinabuhi tungod kay ikaw, Diyos, ang tag-iya niini. Ug walay posible kanimo ang mga mahan sa mga butang nining kalibutana. Akong gidala diya kanimo si Ate Leona, Ate Leti, Ate Norma, Attorney James, Kuya Bing, Kuya Mel, Andayan Morales, Ate Charity, Ate Alice, Doktora Linda, si Pastor Al, si Brad Nardo, si Brad Elsam, bisan pa ang mga kaigsunan sa pagtunga, wala na ako malitok, pero anaay mga gibati sa ilang lawas doon nga kinabuhi. Lord, hikapa sila ang mga mahal, pinagi sa malang espiritu. Aron mo dagayday ang gahom sa kaayo, ug makauba na mo sila sa paghimaya, sa pagpasalamat o pagsimba o pagyukbo kanimo. Uban niyo sa mo Diyos ang nasod, tabangi kami nining among kahimtang. Tabangi ang mga kabos, dili lamang sa yutanon nga mga panginahanglanon, kundi kabos sa espiritu. Tabangi o Diyos. Tabangi ang among iglesia sa iyang mga programa, ilabi na sa concert, nga diin amo kining gidala diya kanimo, kay kini para sa imong kaymayaan, para sa imong gugma nga may padayag ngadto sa uban. Tabangi ang mga namuno ninyo Diyos, hatagi sila sa kaalam. Tabangi kami among amahan. Ang tibok banay o Diyos, tabangi. Ang Christian Young Adults Fellowship, tabangi o Diyos. Liguna ang ilang organisasyon, kadin ikaw o Diyos, maoy mo hatag kanila sa usa ka malig-on nga patukuranan sa pagtuo. Lord, ining kapunon, ang matag usa kanamo anay tagsa-tagsa mga pag-ampo nga gidungo nga gidala diha kanimo. Dunggaw Diyos ang pag-ampo sa imong katawan. Kaluoy o Diyos ang imong mga anak. Mga anak sa Diyos, ang atong Ginoo naigugma kanatong tanan. Ug siya maluluyon ug anda motubag sa atong mga pag-ampo. Gidungog na sa Ginoo ang atong mga pag-ampo. Ihatag ninyo kaniya ang iyong kasing-kasing nga puno sa pagsalig, nga puno sa pagtuo nga hingpit. Tungod kay siya nakabati ug andam nga mominaw ug mutubag sa atong mga pag-ampo. Salig sa Dios. Ug nining kapunon ang mga mahan, itugot nga imong ibubo sa matag usa kanamo karon ang imong grasya ug panalangin ug bendisyon. Aron kaming tanan nga imong mga anak, mga tubag sa bagong mga adlaw ug semana, magmadaogon kami nga din ikaw mahimaya sa among kinabuhi. Katawan sa Dios atong dawaton ang iyang panalangin ug bendisyon. Aron kitang tanan maila nga iyang mga tinun-an ug magmadaogon sa atong pakigbisog sa matag adlaw. Ang Dios nga atong magbubuhat ug pinaagi kay Jesucristo nga mo'y nagluwas kanatong tanan. Ug ang pakiguban sa balang espiritu sa kanunay magadanag sa atong dalan. Panlakaw kamo nga malipayon, bitbita ang kalinaw, ang gahom, ug ang pakiguban sa balang espiritu gikan karon ug hangtod sa kahangturan. Amen, amen, ug amen. To him who is able to keep you from falling and to make you stand in his presence, blameless and with great joy. To the only God our Savior, through Jesus.
tamad na yun, ano? Tayo, nag-alcohol ha. Hindi, nag-lockdown din. Nag-lockdown. Oo. Oo nga, ano. Schedule kita sa sunod, ha? Pero sa